Because health is wealth at gisuroy ang bagsakan sa humayan diri sa lungsod sa Minglanilla kung diin ka makapalit og presko ug barato nga mga utanon. So ang mga utanon din sa bagsakan sa humayan gikan og Argao, gikan Dalaget, gikan og Sudlon, sa lain-lain dapit sa probinsya sa Sugbo, o gihatod dinhi aron atong mga pinangga nga Minglaniliahanon o mga kasigbit nga mga lungsod makapalit og mas barato pa nga mga utanon. Sama ani ang kalbasa ato ka sa supermarkets, ang price ani times 2 times 3. But here in Bagsakan sa Minglanilla, napa sila wholesale price nga imong mapalit. So naadiri karon si Sir Alexander, usa sa mga naninda dinhi sa Bagsakan sa Humayan sa Minglanilla. Diferensya ba gyud ang presyo ninyo dinhi sa uban? Mo kuan sa tag diferensya sa jud kay amo direct man mi din dinaghan man amo ang kinumpra. Mas ubos-ubos ang among presyo compare dito sa carbon kay ang kanang gikan og mga bukid ilargo na dire upatong ra mami ginagmay og sa wholesale nga paagi nami discounted sa among presyo. Sir, asa sa nigikan inyong mga utanon? Kuan ni ma'am, naay man talungon, napud mi Cagayan, napud mi Sudlon. Naay kay supply from Lubas, Minglanilla. Yes, Na din yung mga vegetables nga nasa Lubas. Luya o kamatis man na ang mo supply ng mo. Dinaghan. Dinaghan man kani. Ya ani mga luya na mo. Pila ka days ang bagsak ninyo dinhi? Everyday ma'am. Everyday na maabot nga nyo? Everyday. Taga kadlawon ma'am, alas 3 sa kadlawon sugod na mi og open dire. Na mi display ang tanang klase dito sa gulay antod mga lamas. Kung unsay ilang ipangita murag makita na gyud nila diri namo. Kung gusto mo nga makakita og presko nga mga utanon nga direct gikan sa bukid, makakita mo diri sa Bagsakan sa Minglanilla. Makahatag rin ninyo sa ubos nga presyo i-compare ninyo sa lain nga merkado. At daghan po kayong salamat din sa LGU Minglanilla sa pag-establish diri sa Bagsakan, diri sa Humayan sa Minglanilla.